So sa kaap. Ano ba na siyang kaagi karon? Maukining sa kababaeng taga Cebu City. Ang ito matadampo, nagdasangan nga Madilayon. Madeline, dakong mata, dakong mata. Ah, dakong mata, dakong mata. Ano magilabot mangkin man ako? Dakong mata. Nawaman ta mo unsa Hala, hilang. Kisawat ka pa si Anaw. Kuwaon ko ding lapis. Ako gilapay nila. Ay, hala. Naigo sa lapis. Ay, naigo ko sa lapis. Kasi Ala! Nagdugo ang mata ni Angela! Ala, Madeline! Bantay ka daw! Amaw kay bata ka, ha? Naibaw ko pag usa ka delikado itong imong gibuhat, mata ang naigo. Sila matigaw una-una, mapi. Giunsa man di ay ka? Sige sila panungog na ko nga bati ko nakugnaw. Unya dako ko na kong ilong. Unya nga nung masuko man ka, nga tinuod man na, Ma, tinuod ba sa bitaw nga bati kag naong? Angay bago na ni ikasuko ni mo? ma. Inaning mama, we. Misiksiya mo yung unang maprotektan ako. Okay naman niya nga insultuan ko sa akong mga classmates. Isukad pa pag grade 1 ako. Sige na lang git ko ibuli sa akong mga classmates. Hanggang grade 6 na lang ko. Sure ka, Ralph, nga manguyab ka na ako? O lagi, Madeline. Kagwapo ni mo. Dagan gani kayo na-crush ni mo din sa eskwelahan. Ako, gyud. O ganong dili man ikaw? Buutan ka, Madeline. Dili ka pareha sa ubang babae. Oo, mga gwapa sila, pero kanang kagwapa, mawaram na kadugayan. Ralph, Ganahan ko ni mo, Madeline. Please, sugta ko. Ralph, yes. Oh, Yes. Yes? Bisagot na tika. yes? Thank you! Thank you, Madeline! Unsa? Uyab na mo ni Ralph? O, day. Huy, ngano ni sugot man dayon ka? Abi kay gwapo man, gisugot dayon ni mo. Day. Dili pareha si Ralph sa ubang mga lalaki. Lahi siya, day. O pinangga ko niya. Wa siya magtanaw sa kong hitsura. Na, ambot lang, day. Murag wag yung ko'y kumpiyansa ng Ralph, uy. Day. Good luck na lang, day. Madeline. Nalangon na ko'y hangyo ni mo. O, unsa man na, Ralph? Kanang... Pwede dili lang ka magsigig dool na ko kung naiubang estudyante. Ha? Nga naman? Kuan ka nang... Dili lang ko gusto nga binuangan kanila. Makita lang ko ka ng way lang tao. Way nakaila na to. Aron way samok. O dili ka binuangan. Ralph, Dili ko gustong binuangan kanila. Tingali unyag
makakita og away. Ralph, Hala, no? Og nituusad ka? day, husto man sad si Ralph, good? Nahibaw ka ba yagid ha kung unsa kabuli ang mga estudyante din sa tong eskwelahan. Dili sa ko gusto no nga makita siya away. Hay, nako ni mo, friend. Ayaw palabi, uy. Ang pingi imong kasing-kasing friend. Day, so kada nga niabot si Ralph sa akong life. Murag na usab ang dagan sa akong kinabuhi. Protective kayo si Ralph nako. Nalipay ko kay sukad masukad. Karon pa cute nga nailalaki nga ni care jud nako. Day, Madeline. Sigurado kit ka nga uyab mong Ralph? Oh, day, uy. Lain sa kay magimuhimo ko. Sweet man lagi kayo silang an. Unsa? Lagi. Tuwa dito ay. Sige gakos-gakos kauban sa iyong mga amiko. Dili na tinuod, day. O sige. Aron mo tuo ka. At tuo na to na. Kuyo ganti ka. Tanawa. O niya. Unsa may ikasulti ni mo, ana? Ralph? Hoy, Madeline, asa ka, uy? Madeline? Unsa ni? Unsa pasabutan ni? Alay! Huwag na sa mahibaw? Nga unsa? Ralph, sutihi ko. Unsa buti pasabutan ni? Girl, kalma lang, uy. Nagpuwa na kay ka, oh. Ralph, unsa ba? Uy! Madeline! Akong sulit si Kitty, ha? Wa kay katungod nga, ingon anaon ko. Katungod gid kag naibo ko nimo? Wa, uy! Nagpustahan na irami sa akong mga barkada. Dili daw ako mupratol nimo, eh. Kanang naong nga. Ralph! Giingnan tabitaw ka nga ayaw pagpada. Dito o man sa kadayon, good. Sa'yo pa, day. Mamangandoy ko sa kalalaki nga tinudanay nga mahigugman ako. Day, dili na sayop. Ang sayop lang ang tao nga imong gipili. Moon, day. Magtigom ko. Magpausap ko sa kong naong. Day, Madeline. Ay naunsa ka naman, oy, Madeline. Wa naman kay pahuway. Nagsige ka na malagpangitag sideline. Na ako'y gitiguman, ma. Oy, ayaw palabi ha. Tingalig maunsa ka. Oo, ma. Sure na kit ka, day, nga muadto kag Manila aron magpa-opera? O, day. Maura man gyapong istorya, ha? Magpausap man pag sa dili. Nagyapoy kastorya ang mga tao nako. Sige, day. Basta ako, dawat ra gyud ka bisag unsa ka, ha? O kung unsa may gusto nimong buhaton sa imong
Kaugalingon? Go! Support ra gid ko nimo. Salamat, day. Are you ready? Yes, Doc. Ready na po ako. Huy, day! Kalaisyo na nimo, uy! Gwapa na kayo ka! Dili na gid ka nila mabuli. Salamat, day. Picture tabi kay ako i-post akong Facebook. Oh, ha? Ayaw kog ina nga mauwaw ka. Sa una hinuon nga dili pa ingon ana imong naong kusog kayo ka mag-selfie. Karon nga gwapa na kaayo ka, mauwaw na hinuon ka. Day. Si Ralph? Nanawag man? Hello? Hi, Marilyn. Kumusta? Okay ra. Nganong nanawag ka? Walang. Gimingaw ko nimo. Pwede makita? Ralph, sorry ha. Pero hangtod karon. O pagyapon ko malimos yung gibuhat na ako. Marilyn. Maong kumahimo. Ayun ako sa mukha pa. Okay na ko. Gusto na ako i-protect akong kalinaw. Marilyn, sorry. Sorry. Nagdaan lang po sa akong mga barkada. Okay na, Ralph. Okay na to. Naini-chat na ako. Kinsa man ni? Hi, Madeline. Are you available for photo shoot? Sabutan lang na to imong TF. Oh. Go ka ako, ani? Day, happy na gid kayo ko for you. Kay model na gid ka. O daghan na kayo ang ni-idolize nimo karon. Salamat, Day. Even when I'm told no, I'm focused on my goals, cause that's what Wa ko magmahay nga nagpausab ko sa akong naon. Kay daghang opportunities ang isod sa akong kinabuhi. O mas nakafeel ko welcome sa society. Dili na lang ko to, o daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Madeline nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipanayo, awit nga nagalahan, Rise. I'm on the Ang mga kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Jerry Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamusap mga higala, mga sukin paminaw, kinasing-kasing kong gagapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakan. I-address lang ni tulungan ng handimanan sa usakawit ka RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Pabagkaan pada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, nagkasalamat sa inyong pag. Handimanan sa usakawit. Ano ba na siyang kaagi karoon?
Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Santi. Happy birthday sa akong pinanggang anak, ang akong baby. Mwah! Thank you, ma. Ang anggaran ako'y baby, ma, ha? Pero dili na ko bata. Tawag na lang kong Paula, mabi. Mao man gina tinuod akong pangan. Ay, dili pwede. Kay para nako, baby gud ka hangtod sa hangtod. Ikaw ang akong baby. Happy birthday sad nimo dong, Santi. Thank you, tita. Pastilan, kadali gud sa panahon, no? 18 anyos na mong duha. Kaluha gid unta mo kon usaray inyong inahan. Mao gyud, ma. Pero bisag managlahi ang among mga inahan, tungod sa kasuod ninyo ni Tita Tricia o sa among kasuod ni Santi, among pagbati managsuon gyud. Labi na kay pulos ni mga pugtong anak. Tuod, nganong wa man nimo dad-a imong lola, Santi? Wa siya mauban, tita, kay sakit ko na yan tuhod. Uy, mao ba? Kaluoy basad. Dad ilang siyag pagkaon inig ulit nimo. Salamat na, tita, ha? Kung buhi pa lang unta sila sa papa ug mama, samot gid unta ta ka aligri ron. Gimingaw na hinuon ko sa akong best friend, da. Sige lang. Kung nagtanaw man ron si Tricia, malipay gid to. Kay bisan og naputol ang among panag-uban tungod sa iyang kamatayon, pero naaman mong duha nga maoy ni sumpay. Mama, uy, na. Mag-uol na hinuon to si Tita Tricia nga magtanaw kay nihilak naman kadiha. sorry. Happy birthday ninyong duha. Happy birthday, best friend! Happy birthday po, best friend. Na, mula ka ko ugma, ha? Mang-apply kong trabaho? Dong, pasayloa in taon bing lolo ninyo, ha? Kay kung naapaunta mi natigom o mas naningkamot paunta mig maayo sa una, dili unta taingon ani kalisod karon. Dili unta ka maahatog undang og eskwela para manarbaho. Sama sa ibong best friend nga si Baby, nakapadayon gyud siya sa eskwela. Ay, kabala ka na. Huwag problema na ko, eh. Buhaton ako ang tanan para nimo. Huwagin ko magdahom nga madawat ko sa kong gi-applyan yung trabaho. Bahala gamay ra sweldo. Ang importante nga nami magasto si Lola sa mong pagkaon ug sa iyang mga tambal. Di pa manggod paigo ang pensyon ni Lola. Malipay yun si Lola sa akong ibalita niya. Human akong sulti ni Lola, muadto ko silang baby. Sultihan sa nako siya sa akong good news. Magdala ko, aron maabtan para ko siya sa eskwelahan. Mayong tagakwa pa mamuhi sila baby, eh. Anin ako sige sa eskwelahan. Magatang niya. Bye, Shard! Sasunod na lang ko yun sa amo. Okay. Okay, Pao. Sige. Bye, Mama. Saan ka tong kauban ni baby? Klaro kayo nga, dili sila suod. Kaya gitawag mo siya sa iyong tinuod nga. Uy, San? May alam ito. Nakoy ibalita ni mo, Bebs. Unsa man na? Nadawat kasi mong gi-applyan nga trabaho? Ganun ni ba, ka? Siyempre! Ikaw pa! Kaya ba kung madawat gud ka? Believe kay ko ni mo good. Abi na kong mananag-anak ka. Bitaw, lipay kay ko kay makatabang naging ko ni Lola. Todd, kinsa mo tong imong kauban ganina pagawa sa gate? Si Richard? Gwapo siya sa no? Ayaw ang naong mo ibasihi, Bebs. Naidaghang gwapo nga, maayo na sa bag-o pa. Pero makuha na gani ang iyang gusto?
Biyaan na ng babae. Hala no? Ngano ka, oy? Nagsermo naman ko ka diha. Kasiluso pa ni mo. Amigo ra to na ako, oy. Di ba? Tingali unyag, binuangan ra ka. Di na ba ta mag-uban permi? Mayo pareha sa una nga, di kita magbuwag. Labi na karon nga, magsugod na ko sa akong trabaho. Ayaw lagi ka pala ka. Pahibawon ko ka sa kumakalihukan. Kung di ta magkita, tawagon ti ka cellphone. Bantay ba ha? O lagi. Mura naman kaga kong amahan, oy. Bilongga. Sante, Dong, kumusta man imong trabaho? Wa ba ka maglisod? Okay naman la. Di naman bugat trabaho ah. Ang nakaayo lang kay buta lang akong amo la. Oy, maayo hinoon kung mauna. Tuod, nagkita pa ba mo ni baby? Sukad nga ni trabaho ka, wa naman yun siya mo anhi sa payo, oy. Bisag bisitahon lang unta ko niya ba? Gimingaw na payasad ko niya. Busy magod siya siya pag-skwila la. Nagpaabot sa bitaw ko nga manawag siya na ako. Pero wa man gyud. Aw, wala sa ko manawag niya kay basin nun niya og makabalda ko siyang pagtuon. Igdaon niya nga bisitahon sa ko panagsaba. Day off man ako ugma la kay Domingo. Muadto ko sila. Akong sultihan nga gimingaw kanina. Uy, Dong, Santi, kumusta naman ka? Dali-dali isod. Hi tita. Pasensya kayo tita ha nga wa na gid ko makabisita ninyo. Saon nga busy na magkus trabaho. Ay, maudi ay nga wa na mo'y kuyog-kuyog ni hey, baby. Naa siya tita sa bibi. Wa siya ron din isabay. Gikuha sa iyang mga classmate mang kuno to niya. Asa man kuno sila tita? Mga ligo kuno sila sa dagat. Oh, mao ba? Asa sila nga dagat nga ligo tita? Kay ako mapason. May gani kay di kayo daghang tao. Dali ran ako sila makitaan. Oh, Toras baby. Kalain sa mga kibati nga nagtanaw ni baby. Ngalain ang mga tao ang iyang kauban. Kami ra mo ginuta itong duha ang mag-uban pero ni. Yung nasa tagay, Paula. Sige! Tagay pa mo! Si baby, ni apil nagtagay. Bebs, ang saan masabutin eh? Mainom na di ka? San? Nganong di aman ka? Babes, kinsa man sa Paula? Imong laing uyab, ha? Uun sa ilang uyab. Dili, uy! Mark siya si Santi, ang akong best friend. San, siya si Mark, akong boyfriend. Boyfriend? Best friend na dahil ka rin, ay. Nga nung mo ka magpahibawan ako, Bebs. Nga mga ligo ni Mugdagat. Ingon ka kay, tawagan ko ni mo kung unsa may imong kalihukan. Time para goodbye. Di ba best friend naman ni Mus Paula, bay? Dili ni mo girlfriend. Mong ayaw pagboto kung sa iyang buhaton, bay. Mark, ayaw na mo paglalis. San, palihog, lakaw na lang. Mag-istorya lang unya ta, manawag ra ko nimo. Pao! Ipaila-ila ko ano mong kaistorya, be. Sure. Bren, akong best friend si Santi. San, ako amiga si Brenda. Hi, San. Nice to meet you. Nabaguhan yung kong baby. Mura naman siya nausap. Mura ko niya gikauwaw. Oh, uy. Basin si baby na nanawag. Huwag mo ko makailanin ng bira. Kisa mo ka ni? Hello? Hi, Santi. Si Brenda ni.
Kinsa nga, Brenda? Ay, bad kaayo ka ay. Ako bitaw tong gipaila-ila ni Paula ni mo sa beach. Oh, di naman kasi ako number. Ni Paula, of course. Pwede tang magkita? Na ako importanteng tuyo ni mo. Salamat ha. Kaya nisugot ka nga magkita ta. Unsa may imong isultin ako? Best friends kid mo ni Paula? Nganong nakapangutana mo ka, ana? Pagkahubog man gud niya, niingon man gud siya nga basig bayot kuno ka. Ha? Nganong nakusulti mo siya, ana? Ambot lang niya. Tinuod nga bayot ka? Dili, oy. Ha? Sure? Sure ka? Sige ko na be. I-prove ko na nako nga dili ka bayot. Oh, Panguyabi ko na ko. unsa? Unsa? Gibiyaan lang imong kalit ang babae. Ula. Ni-walk out ko, eh. Unsa mo sa itong bayhaan na, eh. Flirt man kayo. Pero, kung tinuuntong yung gisulti, nga nung makaingon mo kas, baby nga, mahuyang ko. Tanoon niya na ako siya. Bahin na na. Si baby ang nanawag. Hello? Saan si Mama gitabang? Giyatake sa sakit sa kasing-kasing. Sa? Diya pero sa ospital. Pinisari ako. Maluoy ka. Asa mo ospital? Sorry, nadugay ko. Traffic kayo. Kumusta na si tita? Wala si Mama, san? Unsa? Patay na si Mama. Magunsa naman lang kurod. Si Papa, wala ko'y kontak niya. Suka sila magbuwag si Mama. Saan magunsa naman lang ko? Mag-inusara na lang ko ini. Niya pa ko, Bebs. Ayaw ko bala ka. Hindi ka masagdan. Nahipos na ang patayang lawas ni tita. Unsa may plano nimo? Nagkasulti mi ni Tia Elfie. Ang igsuon ni Mama nga. Ato na lang kumupuyo niya sa Negros. Oh, Ibalikya na lang namo ang bay. malayo na di ka na ako. Oo niya, ang imong pag-skwil, ha? Muundang lang kinusa ko. Kung nailunan ako dito, una pa ko mapadayon pag-eskwela. Mao mo kayo mong desisyon. Wa ko'y mahimo. Pero, ayaw ba kalimot sa pagtawag na ko pirmi, ha? Hello, best friend. Kumusta man ang imong pagbiyahe pa doon des Negros? Okay na kayo nga akong biyahe. Ikaw, kumusta man ka diha? Kumusta si Lola? Maayo raman me, kaluis Ginoo. Ikaw diha pag-amping, ha? Wara ba kaila pa diha? Gawasin mong parinti. Mayon tatug na ako. Aron, doon na kay ikayog-kuyog. Di aman sa nga ako mga igagaw. Di na ako magbingaw. Manawag lang ako ni mag-usap ha. Napakoy buhaton. Amping diha. Bye. Pila naman kabuhan sukad sa katapusang tawag ni baby. Tawagan baka na ako siya, no? Suwayan ako, be. Oh, uy. Niyam di ko'y takes niya. Kung ko kabantayan ni. Hi, son. Kumusta? Sorry, ha? What na gid ko makatawag nimo? Unsaon na busy magud ko? Manawag ko nimo ugma kay na ako'y importante nga isulti nimo. I miss you so much. I love you, best friend. First time nga ni I love you sinako.
Nganong lahi man kayong kalipay nga akong gibati. Naibungs ako sa kong kaugalingon. Nganong wa man ko makasuway nga nag-crush ko mga babae. Si Bibi raman yun ang pirming nasa ko una. Na-in love ka ako sa akong best friend. Naguwat ko sa imong tawag, Bebs. Unsa may importanteng isultin mo na ako? Kinanglan ko nimo. Lahat good kun kauban ti ka pirmi. Dili unta ko maglibog kung niapa ka. Kaya nahibaw man ko nga para sa kong kaayuhan ang imong itambag nako. Nga naman, unsa may imong nalibgan? Gusto ka nga muanha ko para makaistorya tas personal? Sa tinuod lang, Bebs. Gusto na gid kay kong makakita nimo. Gimingaw na kay ko nimo, Bebs. Ayaw lang usag ari karon. Tubaga usag akong pangutana. Unsa man na? Angay ka nga masugot ko sa proposal sa kong uyab. Gusto na siyang mga asawa nako. Oh, Gusto ko mahibaw sa imong tubag. Maayo ka ha? kung asa ka magmalipayon, go for it. Malipay raman ko kung malipayon ka. Dili ka na mo'y gusto na ako nga mabati gikan nimo. Tubag ako. Oo, or dili. Ikaw ray makatubag, ana, Bebs. Ikaw ray may nakailas sa mong uyab. Oo, lagi. Pero gusto lagi kong mahibaw kung musugot ba ka nga magminyo ko. Kung moingon ko nga di ko gusto nga magminyo ka, unsa may mong buhaton? Aw, wa. Manawag lang niya kung usap nimo. Napa ko'y laing pangutana. Sige, bye. Hello? Hello? Uy. Pagani ko niya tubagas akong pangutana. Paggan mahinuon ko. Akong tawagan, be. Saan mo kasi nuktok eh? Mo pa'y nagdali kong panawag ni Baby kay nakuryoso gid ko unsay lain niyang pangutana. O lagi! Kadiyot lang! Kapurado ba eh? Unsa may... Oh... Baby? Laing pangutanan ako. Mga sawa ka na ako, o di? Ha? Tay ba? Di ba dito magas negros? Nganong... Mubalik yung kong negros. Depende sa imong tubag. Unsa tayo imong pangutana? Na in love ko nimo. Unsa man, mga sawa ka na ako, o di? Mga asawa, bisa karon dayon. Pakasal na. Sure? Sure kayo. I love you too, my baby. I love you more, Santi. When you wake up each morning and when the road seems uncertain and you can't stop. Tinuod gid ang ilang giingon nga mahibaw-an nimo ang imong pagbati sa usa ka tawo kun mawa siya sa imong pananaw. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka out. Dahil alam mo sa diligat at ibig sa aking buhay nagpapasarap. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lakin-on nga taga Butuan City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jedi. I love you, Sheila. JD, Maunay tinuod siya. Ganahan yung kay kunimo. Kung sugton lang kunimo, akong isaad di mo nga magmalipayon ka uban ako. Bisan og dili ko tinuod nga laki. kuan si... Hatagi lang ko gigayon nga. Akong ipa-feel ni mo ang akong gugma siya.
Sige na lang, uy. Ang buti mo'y pasabot nga. Uyab na tayo, Shi. Oh, JD. Salamat, Sheila. Salamat kayo mo rin kong gisugot. Uyab di ay mong Sheila, JD. Oo, ma. Ay, ako ba balakaan ang inyong relasyon? Oh, nga naman, ma. Basig mo abot ang panahon, nga igo ra kang pahilakon anang imong uyab. Ma, Hinumdumi ha, dili ka makahatag niyag anak. Kay dili ikalimod nga parihas mong mga babay. oh, Kinahanglan nga imo ng pangandaman. Kay moabot ra bagid ang panahon nga ang babay mangita gyud naglalaki. Basag basakitan ka lang. ma. Dali aras panahon sa? Walang hibaw eh. Upat naman dito kabuhan siya. Maog yun. Mura lang ugwa. Salamat dahil siya ha. Saan sa man? Sa imong pagdawat ako. Bisan og, dili ko tinuod nga laki. Buotan ka, JD. Og angay lang tugbangan ko usab ang imong gugma. Salamat siya. Shi, ugma ba? Birthday ba nimo? Asa man ta? Adto na ta sa amo, JD, uy. Kay mo may gusto sa akong kuya nga. Adto na ako mag-birthday sa amo. Kay mo adto man iyang mga barkada. Okay, shi. Happy birthday, shi. Thank you, Jade. Happy birthday, Sheila! Happy birthday, Sheila! Thank you ninyo. JD, mga barkada rin sa akong kuya, si Paul of si Rex. Guys, si JD. Hi! Hi. Hello. Salamat kay sa iyo ko rong naka-out. Akong tawagan si Sheila. Kay Manore mi. Unsa? Dili ka mo kuyog na ko? Dili lang sa JD, kay nakoy laing lang kaugod. Asa man di ka? Napakoy buhaton para sa among eskwelahan. Mao ba? Sige. Ugma na lang siya. Atin ako, JD, ha? Mao pa gani pag humani mo kaon. Mulakaw din ka. Naag sa tawi. Busy pa manggod ko ron. Ay, sa sunod na lang, be. Sheila. Murag na usab naman si Sheila na ako. Lahi naman lang tinagtan rin ako. Nabuknaw na gid siya. Inig-out na ako. Ako siyang agtuon siyang boarding house. Pasensya na ka, JD, ha? Busy na gid ko sa akong pag-eskwela ron. Maong, dili na ko makaigayon pagkiguban ni mo. Mao ba? Karon gani, nakoy lakaw. Kanang dinisa ka ha, kay maligo ko kadiyot kay nako importante nga lakaw. Nainitext sa iyang cellphone. Basahon ako, Bi. Total, tuaman sa CR. Maayo kay way password. Paul Mark ang naka-phone book. Kaon na babes. Unsay buti pa sa buti ni. Nganong nag-babes si Paul niya. May relasyon ka sila. Klaro
nakaayo nga may relasyon na sila, Jade. Uy, kay nag-babe sa man ka si Paul. O, part. Unya, wala masulti si Sheila sa imong nakita. Wa lang, part. Wa lang ko. Ako pa Ako pala mo dyan, no? Nagawang tinumboy, oy. Bitaw? Oh, Lugon kayo, oy. Suraaw kayo, tinumboy ka. Pag binabayar, agad, uyab ba ka? oh, part. Unsa ka, ano kun? Akong tumanon ang gitambag sa akong friend. Pwede na lang akong magtinumboy. Usbon ko na ang akong pagkatao. Ngadto sa matuod nga babae. Hala, day, uy. Hala, nakalitan mo ko ni mo nga nagtanaw ni mo, uy. Babae, nag-ay ka. Loy, gwapa man di ay ka, day. Ikaw, good. Tinood bitaw, Jade, gwapa kay ka. Sakto gyud ang imong gibuhat nga nagbinabay ka. Gusto na ko mag-usab. Kay sakit kayo ang gibuhat ni Sheila, di rin ako. Ay, may ka nag-isko ka ni Sheila, day. Pero man ako silang makita si Sheila o Paul nga magkuyog. Unsa? Lagi, maong kalinti na lang si Sheila, day, uy. May number ka ba ni Paul? What ba, day? Nga naman. Gusto na ko mangumusta nila. May kailangan ko nga na number ni Paul. Sige lang, mangayo ko. Niya, tagad ka. Sige. Di araw number ni Paul na ako. Kay imo man kong gipasakitan sila. Gubon ta mo. Manimahos ko sa imong pagpasakit na ako. Tintalon ako si Paul aron magkabuwag mo. Kinsa, Denny? Dili ba ikaw man si Paul, Mark? Oo, ako. Kinsa lagi ka? Di na kag number na ako. Nangayor ako sa imong mga friends. Abi ni mo, ganahan man ko kunin mo. Ha? Tugaan ni lagi ko kung kinsa ka. Tawagan lang ko og Miss J. Ha? Na-in love ka na ako? Mao na, Miss J. Bisan to, dog, wa ta magkita sa personal, pero naigugma ko nimo. Parehas nito og feelings, Paul. Usa di ay? Sa ato pa di ay? Uyab na ta, ha? Sige. Makabahos na gyud ko sa imong pagpasakit na ako, Sheila. Kaya nahigugma. Unsa? Makikita ka na ko? Oh, Miss J. Kaya gusto kong makakita nimo sa personal. Okay ba? Ha? Sige. Ako lang i-text ni mo kung asa ta magkita. Muato ko sa ilang Sheila. At ako makikita ni Paul. Jade, ikaw ni? Oo. Ako yung tao ni. Kadiyot, Ragod. Nakalitan ko sa kung nakita ni mo ron. Nga unsa man? Nga babae na kayo ko? Mauna, wa ko magtuo nga mausab ka. O sa ti mong giingon ako gani, ha? Muan yung imong uyab din, O anhi mo magkita? Oo, Sheila. Aron sa imo siyang mailhan ba? Basig mauna ron nanuktok. Kadiyot ha, kaya akong ablihan. Uy, Paul, ikaw mo gani ay ni. Og siya nga kong uyab, Sheila. Unsa? Ikaw ni JD? Ang nahimo na kong uyab? Ikaw si Miss J? Oo, taon, Paul. Ako ni. Miss J ang akong gigamit aron dili ko ni mo mailhan. Uy. Kadiyot, Ragod. Nganong imo manigibuhat, JD? Tungod kay gisakitan ko si mo gibuhat na ko, Sheila. Nabugnaw ka na ko tungod anang Paul. Abi ni mo. Nakita ko ang imong text nga to ni Sheila, Paul. Nga nag-babes ka pa. Og nahibaw ko nga may relasyon mo. Kay may nakakita ninyo nga permi mo magkuyog.
Ug maong giusab ko nga akong kaugalingon ngadto sa matuod nga babay. Ug wa ko mapakyas. Nakabounce na ako ni mo, Sheila. Kay uyab na nako si Paul. Oh, nga nagtatawa mo ka. Nalipay ka nga gilugan na kaguyab. Wa ka sakit sa akong gibuhat. Anong sakitan man ko? Paul, congrats. Nauyab na gid mo ang dugay na nimong crush. Oh, unsay? JD, dugay na kang crush ni Paul, uy. Maglisod lang siya dool ni mo kay lagi. Tomboy ka. Haugos na pasad, uyab ta. Ug karon, walang ibaw nga, kamo na gid di ay. Unsa? JD, dili mi uyab ni Paul. Wa ko magagusto anak niya. Mga na, JD, wa may relasyon. Magsigilang mi kuyog kay nakagusto siya sa akong amigo nga si Rex. Unsa? Sige lang siya. Maabot na ang time nga magkauyab ra mo ni Rex. Parehas ko na mo ni JD. Kinsay magtuong nga magkauyab mi. Oh, kinuo ko. Ay kabala ka, JD. Ako isa ni mo nga di tagi ka binuangan. Di ka na ako kasakitan kay love kay tika, JD. Paul! Elementary pa lang napapansin lang hindi pambabae kasi this not. Naunay ko sa akong gibuhat nga pagpanimaos untan Sheila. O gusto na ko mubuhi ni Paul. Apan hugot kayo siyang nigunit sa among relasyon. Karon, nakabantay ko nga nagsugod-sugod na ko kauwaw niya. Bisag dili ko hingpit nga babay, mapugos gyud ko sa pag-usab na gyud sa akong kaugalingon tungod ni Paul. Hindi na lang kotob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jedy nga taga Butuan City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, titibo-tibo. Kahit ako'y titibo-tibo, parihan sa'yo isang halik. Ang mong kaagi gibata na duwa sa radyo ni Ricky Porisuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regana. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa pagadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong Pangbuan mo. handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa address sa Isabela Negros Occidental nga tumatatampo nagdasangan nga Gianna. Na si Papa ninyo. Gikuha na gid siya gikan nato. Papa! Mingawon minimo pa. Jana, ihatod kang tiyo nimo ha nga akong igsuon. Ato lang sa kanila kay dili nagyud na ako kaya nga suportaan kasi mong pag-eskwela. Sige Rama, uy. Nakasabot ra ko. Ako pud ma, maningkamot na lang sad kog ako. Mangita kog trabaho aron mabuhi ko. Asa masad ka paingon, ti? Wasad ko mahibaw day. Tan-awon lang ani day uy kun asa ko dadon sa kapalaran. Manimpad lang kog ako.
Pasensya na kaayo ninyo mga anak, ha? Sakit man alang nako nga magkabuwag-buwag ta ninyo, pero dili na gid ako kaya. Ma. Sugod karon, kami na'y mahong inyong ginikanan, Jana. Paeskwelahon ka na magtiwas sa akong asawa. Ang among pangayoon ra gyud nimo nga magtarong lang gyud ka sa imong pagtuon. Ug di magbinuang ha, kay total para imo ra man gyud ni. Oo, tiyo. Salamat, tiyo, ha? Congrats, Jana! Top 1 ka na saad sa inyong klase. Proud kay ko sa imong achievements. Ipadayon na gyud ha? Ingon man sa bako, nakalipay kayo nga nagtarong kagid sa imong pagtuon. Nayuda ko kay ka-grade sa imong card. 93 pa yun ang imong average. Oh, grade 10 ka na gyud sa sunod school year, no? Oo, tiyo. Salamat inyo, tiyo, ha, tiya. Kay kung dili tungod din yung dili sa gid unta ako maka-eskwela ron. Ayaw na nagunahon na Giisip ka na namong anak ni tiya nimo, di ba day? Ay, tinuod na. Waag bayagid mi anak ni tiyo nimo. Maong nalipay mi nga naa ka din ni namo. Ayaw kabalakan ninyo, tiyo, tiya. Magtarong di ko sa kong pagtuon, hangtod nga mo lampos ko. Bayran ako niyong kaayo din hinako. Day, kabantay ka anang ko Anil nga schoolmate nato. Sikat-sikat man na din sa atong eskwelahan kay lagi tisoy. Dakang babay na ibugan ni Ana. Oo. Kabantay man. So, klasa di ay nimo. Kaya nakabantay man ka. Ha? Ay! Hii! Hi! Neil? Ay, salamat. Kay kaila ka na ako. So, di na ko kinahanglan nga ipaila pa na ako ang akong kaugalingon nimo. Anong niduol ka? Onsay tuyo ni mo? Walang, gusto lang ko magkikamiga nimo. Pwede ra? Friends naman ka. Okay ra. Unya, what if kung more than friends? Pwede ra sad? Pwede ra sad ka ha? Ha? Sa tinuod lang bitaw, agbay ra kung nakabantay nimo Jana. O gabi nimo ganahan kay ko nimo. If ever nga manguyab ko nimo, may chance ba? Neil, malit man ka, uy. Karong pag ganito nagkasulti. Di mo kong ganahan nga mag-usik kong oras good. Pero kung di ka ganahan ako, okay ra mo gyapon. Di man sad ko mamugos nimo ba? Pero ay lang sad ko balibaring nga makigamigan nimo. Nganong ako man. Kung nganong di man ikaw. Gwapa ka, niya, bright pa gyud. Di ba day na ako deserve nga makauyab og sama nimo? Neil. Namuha man ka. Neil, ako sa nang una-una, tagais akong time. Okay na dyan, oy. Take your time. Andam kong magpaabot. Ano man ko eh. Hangtod ron na. Dili pagyapon mawa sa una-una nga nanguyab si Neil na ako. Ay, daghan rin paglaibog niya sa eskwelahan. Maayo ka nga. Ako na lang siyang sugton. Tinuod dyan, imo na kong gisugot. Oo, Neil. Yes! Yes! Basin imo kong pasakitan, ha? Dagan na ba ni ibog ni mo din sa tong eskwelahan? Dili, oy. Loud ka dyan. Di ta ka pasakitan.
barkada nga babae. Oh, tinapay pinahapak-hapak niya akong katawa. Duulo na ako. Neil! Jan! Niyan na ka? Pwede tabag istorya? Ha? Naunsa man ko eh. Di makaangay magsilos kay barkada ram to nako. Mo ni barkada? Nga kada katawa mo hapak gid sa mong bukton? Jan, O dili ka gusto nga magbuwag ta? Paglikay? Pero dili ko magunahon naglain? Jan. Jana, naunsa ka man? Nagsige kang lagtan na ni mo cellphone. Ngano ka? Wala tiyo eh. Bitaw da. Unsa man nakatuon ka na? Basig do na may assignments nga wa pa nimo mahimo. Ibutang sa kuno ng imong cellphone, be. Tingali bayag maka-apekto na sa imong pagtuon, ha? Oy, tingali bayag nag-uyab-uyab ka na ha? Wa tiyo eh. Lagi ha? Ayaw sa gud anak. Tingalig madaot ka anak. Madaot ng imong pagtuon. Tiyo. Unsa naman ang hitabua, oy, dyan na. Nga nung nahagbong ka man sa math, sa may nahitabo ni mo. Sorry, tiyo. Naunsa man ka? Nawa ka naman sa imong focus sa imong pagtuon. Tiyo. Pasaylo ako din, tiyo. At hindi kong laing chance, promise na ako. Dili na ako usbon. Angay lang. Huna-huna ang nagasto ni mo, ha? Wa na namo pamunita ang kwarta namo ni tiyo ni mo aron magbinuang ka lang. Sige na. Hilom na. Sige. At agad ti kaglaing chance. Og ayaw na biyagin mi pakyasa, ha, Jana? Oo, tiyo. Karon nga graduate naman ko sa senior high. Unya ikaw grade 11 pa. Manangin lang ko nimo dyan nga wato kong Cagayan. So, iba na kong biyaan? Magbuwag ta? Dili uy. Bisag mo ato kong Cagayan pero magpabilin gihapon tang uyab. Tigalig makakita kong lain dito. Dili na may tabo Jana. Mahal ti ka. Mahal sa tikanil. Amping biya dito, ha? Sukad lang nga ito sinili sa Cagayan. Panagsang nalaki siya mo text o butawag na ako. Bahala na lang, uy. Pasagdan ako siya. Dili kong gusto nga madisturbo na padagbalik ako pag-eskwela. Nauli ka na daigigan sa Cagayan? Jan, o naku isulti nimo importante kayo. Oh? Jan, gikuyog na ako din ang babae nga akong napamabdusan. Unsa? Jan, sorry kaya. Magbuwag na lang ta. Neil! Sakit na, uy. Sakit kayo yung kibuhat din ako. Bahala na, uy. Hindi na kayo pakita niya nga naapektuhan ko. Ang angay na ko at nag-focus mga kong pagtuon. Congratulations, Jana! Top 1 ka na sad! Salamat, Tiyo. Salamat kayo ninyo ni Tia sa inyong natabang na ako, Tiyo. Dako kay kubutan kabubuton ninyo. Ayaw na gunahon na nalipay mi sa imong na-achieve karon. O karon nga graduate ka na, unsa may naunaan imong kuhaon nga kurso? Mag 2 years nurse aid siguro ko, Tiyo. O ka na, maayo na day. Wa na si tiyo ni mo dyan, ha?
Giatake sa high blood ang imong uyuan. Iyan na tang gibiyaan. Tiyo! Tiyo! Pasaylo ako ninyo. Nga, dili na nako kaya nga suportahan ka dyan. Nadaon ang among negosyo nga bakery. Labi na gyud nga gi-close kini tungod sa pandemya. Tiya, Sige lang, nakasabot ra ko. Dako gihapon kaayo kong pasalamat kay dako mog natampo sa akong igsuon. Kunon sa may naabot sa akong anak ron. Unya, unsa may plano nimo nga wa naman ang ako igsuon. Pauli ko sa amo sa Marawi. Kung mauna, amping sa imong biyahe. Nak, unsa may plano nimo ron? mangita na lang kong trabaho, maoy. Wa man tayo laing choice. Maning kamot ko aron, natay kabayad sa tong renta din sa tong tiabangan, ma. Maayo gani kay nadawat dayon kog trabaho isip sales lady sa usa ka mall. May na lang nga lagi may magamit ng kwarta ni mama sa among panginahanglan. Isa naman ang mall, dahil tungkol sa virus. Oo, sa day? Sa ato pa, mawala di kong trabaho, ani. Ay, ano ang yun? Parehil bitaw to. Paita, bayawi. Kamay na lang kayo mong bukas din isudladan. Saman sa mama. Galing na raman kung wa makakita. Pagbangon ako, wa naman siya. Maayo! Dayjana! Day! Oh, si Manang Intay man ron. Kadayot lang! Day, imong mama naligsan og van. Oh, unsa? Ma! Ma! Imo man kong gibiyaan, uy. Ako na lang nag-inusana. Kung wa-out na kaniya to si magkailaran magutang lang ang kwarta. Para natin kapalit ang bugas. Dinikit siguro ang tani mahitabo ni mo. Sakit kayo pamalandungan ni mong kamatayon, ma. Ayaw ba ako pasagdi, ma? Bantayin ko sa kanunay. Oh, sige. Dawat ka na isip dishwasher din sa akong karinderya. Salamat kayo, sir. Sige. Sige dayon imong trabaho, ha? Kaya daghan o gusto miron. Oo, sir. Hi. Jinggoy Dego. Ikaw? Jana. Usinero Dego rin, he. Nindot ida, kay mas ganahan tang mo trabaho kada adlaw. Kay naamo ka. Usuro lang niya ko sa mga apartment, ha? Mag-unsa man ka dito? Laag lang. Unya, lutuan di ka. Di ka ganahan sa kong mga luto sa karinderya. Jinggoy. Busog ka, uy. Anya, unsa man? Unsa may masay ni mo sa kong luto? Lami. Jan. Kung manguyab ko mo, may chance ko. Ha? Bitaw, ang tinuod, ganahan ko mo, Jan. Ganahan kayo. Basi parehas na ka sa kong ex, ha? Nga tama na pasalig. Di na ko ganahan nga masakitan pa. Siguro, di pa ka mo salig yun kay bago pa kayo.
Pero hatagan tingag tayo nga ila-ilahong kog maayo. Aron makita nimo nga sincere ko sa kong tuyo nimo. Jinggoy, Mahal ti ka dyan. O andang kong magpaabot hangtod na maluay ka na ko. Jinggoy. Isip mo'y ito mong ginaga. Ang buhay ay sariyang After 3 months sa pagpanguyab ni Jinggoy nako, ako siyang gisugot. Hangtod nga nagpuyo mi ni Jinggoy, ug wa gid ko magmahay kay caring kaayo si Jinggoy nako. Ug ma-feel nako nga love gid ko niya. Ako rin may una niyang nauyab. Ug ako kay kong pasalamat niya kay bisan ako na lang usa, pero ligon akong pagsalig ni Jinggoy tungod sa gipakita ang kaayo nako. Sa pagkakaroon, nagplano si Jinggoy nga muuli sa Masbate nga kauban ko aron ipaila-ila ko siyang pamilya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.